Kasi, tag kanang unsa ka tinuod nga. Tagaan man daw nimo ni giyuta daw kalubinan, diwa ako nituo. Asa man mo magkita ni Grace na? Diri man to. Ha? Diri daw. Usan sure na nga tagaan kaniya giyuta og kalubinan? Oh, pasig mao gani nin tingali nino. Ya asa naman siya? Unsa may ingon niya? Diri na mo magkita? Oh. Pasig mosunod ra to pabot-boto na lang na tugod. Gaanas mga gidala unta nimo yung cellphone kaya tong tawagan. Ada kong cellphone. lubat gani no tong gihatag niya. May untag mo ning gihatag niya sa to. Sa ano? Aga Bunga ba? Nagkasa ba kayo ding lubiha o? Ug mao ni hatag sa mo perteng ayahaya jud nato ani ba? Ikaw sige na ko pas ani wa pay bulan wa na. Kada tulo ka bulan kuprason tani. Basta naman po ni si Grace no kay og tinuod ba ato ning tinuod ni? Ato ning abonuhan ning mga lubihan ni. Ning kalabihan na oh? Murag kaulanon man, mudayon pa kaha to. Ay, ano sila ron mapuli ang papa. Tuon sa nakabigyan niya, tingali na sila ba? Ay, Col! Ay, na si Grace. Ito, Col. Kasi, ayun tag kanang unsa ka tinuod nga. Tagaan man daw nimo ni giyuta daw kalubinan, diwa ako nituo. Sira pa si papa ba nga kan ko ni yuta. O, tinood na ko, kining yuta adari ko kining mga kalabinahan. Muna akong gi-practice ko, yata na ko sa iya. Mao ba dewa ito na si Pitak, mao gitay ni. Tinuod ka dai? Oh, wala gini, Col. Dugay-dugay kung tinig ko mani ba, kay cash ko ning palit daring yutaan eh. Okay Pila man ni ka punuan ni, murag daghan man ni. Daghan Ani kutob. Ini na iyap dia, kanang patuyo kani, Col, patuyo pa. Kaning niya? Oh, kana. Ana? Ila pud mo logi ko praso ninyo makadahan kay bunga oh. Inya ani di na tamo kasabot ani pa. Okay na na, wala ang papilis ani. Soprong pa. Ano dito sa ihatag ra ko to, Col, ihatag ra ko tong papilis ani. Pa na ko nadala ba nakalimot gani ko no. Ihatag na nako niya. Nya. Dili ka malain ana dai nga kabalo man ko silong tuyo nga nanguyab ka sa kong anak nya wa para makagisugot ani. Okay ra man gud, Col, at least nag-effort ko ba. Okay ra nakalaan na gyud sa yakon mao gini gituan ako Manila ba kay para mapalit kong yutaan. Basig iniabot sa panahon ba imong kwintahan ba? Dili oy. Imong boyboyo no nan. Dili ko lagi na ko diyan no. Di lang Col. Ihatag ko ni sa yaha oh. Tuyo ko ni ba para na siya income kada tulo ka bulan man ko ni labi oh. Na siya income kapag di siya maglisod. Pag tulo ka bulan mo kupras na sa papa. O gani kay balaan mo ko na ako nga si Nicole daw grabe na daw ginatagig motor sa iya ha. Hindi po ko magpalupig okay na ka problema no kay nanguyab pud si Nicole ani bisan unsa na lang po ihatag. Ay kabalo ka Col. Kato si Nicole Col motor man to iya ha. Kini yuta kong gatag. Wala kay mo ani ba? Ako na kay mo kuan ani. Kay unsa ni? Amo income kada bulan. Katong motor maguba ra man motor ko eh. Uli man ko magboto kung sa desisyon mo kon karon ron man. Ay dili man ko kabuot ani kay inyo man ang desisyon. Kamo mang duha nagkasinabot. Ang ako amo suporta ra gyud ko ninyo kung tingko prasan ko prason ko ni. Ana ra man ako ah. Mga Nicole, ya din ni nakalaan na gyud ni sa yakol. Nanay papili sa balay kompleto ra to. Kini yuta aron nakalaan na gyud ni si Moron dugi ko kanan ni baron kay para lang gyud dugay-dugay kay kuha kadto diri no kay para lang madtuan pangandaman ko ni yutaan ni kay gulo ka si Nicole nakabalo magugug mga report nga binitugan sa kuano nga. Si Nicole sige nag-effort sa imo kapila nakadlo sige adto diri man ning kamot maka-provide ko kanang dako gyud dron nga maka ka. Grabe ninyo taan gihatag nimo sa kuno pa sa mang dakuha di ay. Oh, dako oy. Basta nang lipayan ako aning yuta day ni. Yahay na kay kaani ron. Pwede na ko di mo eskwela di ani di ay. Eskwela po. Uy, grabe po di mo eskwela. Eskwela ko kanya. Man lang ni income ni mo. Di man gyud kay ingon nga. Ako gyud kay income pero at least naa lang. Motabang na kung papag panguprasan ni. Oh, pag 3 months ning call okay ra ni sa imong call. Nalipay pug kakapila ni call nga. Nani akong gatag karon ron. Okay ra kay sa ako oy kay ako mo suporta ra man gyud kung sa inyong mga gustong buhaton sa inyong kinabuhi kay wa man tay laing may buhat ani ato mo suporta ra gyud ta kaning mga lobihan ni nga inyong gipanghatag dire ako wa gyud koy problema ani kay mo suporta ra man gyud ko. Gani call. Rigo. Gani call no call nga. Unsa ni? Unsay kalipay na ron kalipay naman pud nako call.
Mo gani no kay kaning kalubinana ni daghan man jud kayo o namang koron sa babaw nilupad ko sa babaw tan-aw gitan-aw na ko kung sa kanindot jud diri sa babaw. Okay yung kayo, plastado kayo imong kuan. Nagay sila nadnad og si Mark Dip nagbaklay o. Plastado yung kayo, okay kayo o. Nakita man ako ang kalubinan, limpyo, linaw. Nya ugot ba ko sung kay mong paghatag ani karon ron, dili man kanay kanang kuan-kuan ra. Dili ko loy kinon anay na ako ay yahan na nang yuta ako para pod og ponpo na mi matukuran og balay kol. Kung kana mao. Sige, padayon. Ako lay bahala ni day. Suportahan kay kada tulo ka bulan magkuprasta. Unsa man ni? Ay ako li na ko mga bahin ko inyo ana na. Adi na ka mangayog bahin? Dili na ko mga bahin ana. Adi na ko na mangayog. Ay abi na ko mangayog magbahin tani. Dili oy. Usa si tinuod ka? Oh, gihatag rigi ko ninyo ta sa inyo na gyud ni. Salamat kay day ha. Murag kaulanon na ba o? Nya, unsa may Mo bayan gani ni? kol nga ang kuan ni papilis pahabol na lang ha. Sa iyan na tong ngalan tong papilis ani. Sa iyahan na nakapangalan? Sige day. Nya. Kung mao na, salamat kayo. Oh, kamo ni bala kol una lang guro ko kay. Ha? Man ka mo una raman ka. Kay kuan man na pa ko ilakon pud ba. Sige, kay kaulanon na pod. Nya. Mao naman nino. Kana sa nilas gi ko prasan. Ako ka kuan sa tagiyan ko murag glass. Katong nyagi pang sugad karon 3 months siguro to before karon. Sige. Nya. Salamat ha. Salamat kayo. Oh, sige, adso ko karon. Wal. Sige, salamat. Sige, wal. Diri rami. Salamat.